Oh, kisti sabam. Kalbo lang ti baban. Pakalbuak pa iti nga tao. Ibagadan to pa nga damagmag na tayo Rexona ta kalsada. Boy, maganda ba ako? Pangit naman ang ugali nito. No dito itamag na. Medyo adayo boy. Tipag nantang araw. Diyan ikot ti balayo boy. Diyan ti pag-shortcutan ta. Asa si Dag. Ukis ti sabang. Nagawid akpay nga nalakato mo to. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Eh natin ka kumita eh. Makita nga raw. Natin ni nagdakil niyo. Dapat ibangir ni. Ikas jay. Da, waray. Awanan, ngun dapay. Sumo lang katawan dak tatagijili naglabas nga dugan. Dapat basit matik na ikat. Ikatiman, baka ano dan tuman makakita ka katawan dak tumanain. Hindi ka nagaraw. Ikas jay. Nagtangkin ta mukat mo. Ita, wanay. Salamat baka, bagpay ta nakitam. Awan na tang. O sige, nakon. Oh, sige, salamat. Ukis ti sabanan. Nagkalasay. Pinagtripan na ni Bakay. Ukis ti sabanan. May isa mula dila kayo. Boss! Ano na mo tayong? Kompyang! Manain. Agtayak man daw. Parbaling may salat. Ano numero ti kwa? Batilog. Ano tayo ang boss? Nyamot to na lang mo litra. Kanumero ah. Boss, may katayo tagtayak. Boss, ano numero ti batilog na nalipit ti Tugaw? Ano naman natayaan? Kay numero boss. Amo nga numero boss. Tikay ko sa uwan. Mangtid ka ti numero ay dapat tumama. 38 boss, sigurado tatama. O kisi saba. Majagtayan, may minsan taon. Sayang met boss, baka maabak ka. Ay na, masayang na ti oras ka. Madain. Numero nga tumama ko na. 38 mo ti bagana. Tumama nga talaga kaya, palto kaya. Ang kurang mo natin nagpatpataya. Ano boss? Nagtaya ka naman eh. Badi ko na lagaro doon, nagkulit ka na ya. Andres! Bak! Agtutulad kami. Tapay na ako yung mitaw. Agtatakder. Mati nga nakatugaw. Kisti sabam talaga. Darami dahil. Ayad da. Sugar na katugawak, tadaramidag. Mabalin. Sumungbat ka tinasaya at Andres. Tapay nagpudot ta ulaw. Napudo ka raw, talalim po nga na manahin. Ano nga tano, agpakalbo ka lang inin. Tano madi ka nga pudutin eh. Oo, kisti sabam. Kalbo lang raw ti baban. Pakalbuak pa iti nga tao. Ibagadan to pa nga damagmag na tayo Rexona ta kalsada. Sa bagay. Boy, eda mo pagalanti sabong sa lamagay? Ganda ah. Nagado dita. Dam mo man, Andres. Kadwa na mga road. Pagalaan ta. Jera mo na pagalaan ta.
Siyempre di sa nga tadda. Kisti sabam nga talaga. Ti ko nak, napagalaan ta nga banda. Jay ko da manong ama daw. Sino nga madong? Ay na, ni manong ama daw. Apay madim ka mamaw? Ano yati apelyido na dyan, Dres? Ling, tapilido na ajay. Dan. Apo. Amadoling. Amadoling. Ay, di ka mamuha dyan. Grace. Dayo ba dyan? Medyo asidag lang. 3 kilometro lang may. Ana? 3 kilometro? Ukis ti sabam. Adayo umit Pagpaglayan ta dyan. Ay maday, agtaray ta na parpartak. Adayo Andres. Agmotor ta lang ay. Ang bagpay ta na panuno mo boy. Ang kala na yung motor mo O sige, urayan na dito ya. Parta ka ma, baka biro ko na ni bagat ko. Wayne, basta urayan na di dyan sangat. Tirigat na, pakawan sabong na dyan. Sab, banog aso no ka. Boy, maganda ba ako? Pangit naman ang ugali nito. Awang mutay, altawag. Paguray na matao. Niya mutay. Ha, sa wakas, sumampo mo lang. Tamboy, pag nanta. No dito ito magna, medyo adayo boy. Ti pag nanta nga road. Diyan likod ti balayo boy. Diyan ti pag-shortcutan ta, asa sidag. Nya. Ulitin man natin baga man, Dres. Ti kunak, diyan likod ti balayo, ta sidag nga pag-shortcutan. Ukis ti sabam. Nagawid akpay nga nalakato mo to. Nagasidig lang lagaya, medyo lang magamli ko ti balay. Kinalipatak mga yung baga kanyamon. Ukis ti sabam kit di. Tama lang ay. Hoy, papanamo nga ay. Kisabanan. Ganina ang daligan eh. Mapana na gumatang di palingkin. Mapangkalat na may samon. Kisabanan di nga tao. Sula lang tayo pagpakadwa. Sula pa iti makaunod.